Now, oh! Wala mang hangin oy. Ayan. So, sa karon nga adlaw guys, atong balikan kung makaya pa ba nato buhaton tong ginabuhat nato sa una sa dihang bata pata. Woo! Katong magligid-ligid sa uhot. Okay, ang oras alas 10:25. So, mo jud ni takna sa unang panahon nga bisan pag init kayo guys. Manghagdaw lang gyapon, no, mangorta lang gyud aron nga makapalit lang jud mga makaon, depan, no? So, ay guys, ubani ko ninyo sa akong challenge karon nga adlaw. So, atong sulayan guys, kung makakuha pa bagi hapon ta og humay karon sa dihang manghagdaw ta, mamunit og mag-ag-ag sa uhot. Okay? So, nang panon guys, ingani mo ginabuhat to. Kusog kimi na magtambling-tambling. Ano ba? Ano ba? Oh! So yan guys, matunan sa pasakan guys, kung atong kitang adlaw guys, utong-tutong guys. Oh. Grabe adlaw, pating utuhan na jud. So na atong sako guys. Okay, dali guys, ubani ko. Mang-ag-ag na ta. Guys. Pero dagan-dagan yung karon gatong kuha guys. Ibur na aja siya oh. So na siya guys. Ang antoy nanay tanak kuha pero gamay pa kayo siya. Bergarong sagbot. So dira sa guys. Oh. Grabe pa kay nita. Pero kaya pa mukuha ta og 5 kilos nga humay. Kalibot jud dag tubig guys. Pero okay ra. Kaya pa ni. Guys, silong sa ta guys kay patinita. Atong tanaw ni kung nakahanap tagkuha. Landong kita. Pinagpawisan ako guys ng maraming singon guys. Okay. I-try mo natin guys sa paliran. So ayan guys, sa isang oras natin guys na pag-aagag. So ito lang yung nakuha natin. Grabe, napaka minus nito. Hindi tayo mabubuhay nito kung ganito lagi ang ating trabahuin. Hindi tayo magkapalit ng ng asin. Oh, ito lang. Halos isang oras akong nag-aagag dito. Kaso mahirapan tayong magkuha kahit ng 1 kilo lang. Tapos ang kilo ngayon is 11 yata. 11 pesos.
ito guys. So ito na yung nakuha natin. Lilinisin muna natin. Wala mang hangin oy. Ayan. Guys, wala yung hangin guys. Pero nakoy nauna-unaan kung unsa ni siya paghinlo. Atong ginabuhat namo sa una sa tong bata pa mi. Tara guys, uban ko. Dali. Diri raw nakoy nauna-unaan nga kalaki. So nga ni guys. So pwede ni nga itong humulan para mawala ang tahok. Munlod man ang mga kuan. Munlod ang mga ay unod. Mulutaw ang tahok. Tawa guys ha. Yan eh. Nakakaya mo na siya. Yan. Na. Ang mulutaw sagbot og tahok. Ang unlod mo na siya unod. Mo na siya guys ang sikreto. Lumayan lang oy. So, tara guys. Tanawon ta mo. Oh. Oh, di ba? Mo ni siya ang nabilin sa katong daghang kay itong kanina. Mo ni siya nabilin. So pasabot. Wa ka bot 1/4 atong nakuha karon. So timgas ni siya. Pero basa lang siya, pwede mo siya nga ibulad. So, yan guys. So unta na lingaw mo sa akong video nya mabalik ninyo ang mga nangaging nga mga nakaraan no, sa kapobrehon. So kabalo ko nga mas dagan sa tuwang nakagi sa pagkinabuhi nga pobre no, nga mga hagdaw. Sabi na katong mga walay mga basakan, walay mga yuta, abuhan na yuta. Ano? Muna siya guys no. Pwede guys magtambling-tambling siya ko karon guys. Ano? Oh! So di lang ko matambling guys kay basig mapiyang akong hawak. Biklonon bilang hawak nako. So guys, unta na lingaw mo sa akong video og ayaw pagkalimot sa pag-subscribe ning akong gamay nga channel na para mapadayon ta nga updated sa mabot pa na akong video. So salamat kayo sa inyong pagtanaw. God bless. Bye-bye.